Miabot na sa 4 ka tawo ang gikonpirmar sa Regional Epidemiology and Surveillance Unit sa Department of Health Region 7 nga nakalas tungod sa sakit nga leptospirosis sa rehiyon. Gibutyag sa Regional Epidemiologist Dr. Eugenia Cañal nga misaka sa 45 ka kaso sa leptospirosis ang natala sa Central Visayas gikan sa buwan nga Enero hangtod sa buwan nga Hunyo karong tuiga 2024. Base sa dato sa Reso 7, 2 ka tawong namatay tungod sa leptospirosis sa Cebu City, usa sa Mandawi City ug usa sa Daan Bantayan. Death cases sa leptospirosis, 2 in Cebu City, 1 in Mandawi City, and 1 in Daan Bantayan. Cases in leptospirosis, we have a total of 47 cases. Nasayran sa MyTV Cebu nga sa 40 City ka kaso napo niini ang nadugang sa buwan sa Mayo. Nagkanayon si Cañal nga di sama sa dengue o influenza nga viral infection, ang leptospirosis makuha tungod sa kagaw nga leptospira nga makuha sa tao gikan sa contaminated water nga infected sa hugaw sa hayop. Leptospirosis is not a viral, it's a bacterial. It's a bacteria named Leptospira nga naa siya, actually zoonotic siya. So dito siya habitat, ang iyang habitat is ang animals, so the animals, infected animals, iyan ang ipagawas, no? It will be with the soil or sa iyang ihi, so mo stay sa soil, mo stay sa water. Ug sa pagsugod sa ting-uwan karong buwan sa Hunyo, gipangandaman sab sa departamento sa panglawas ang hayan, pagsaka sa mga kaso sa gitawag nga wild diseases, waterborne infection, leptospirosis ug dengue. Subay sa hilisgutan sa baha, gipaalerto og gibansay na ang mga barangay responders sa dakbayan in kaso kun adunay emerhensiya. But then again, just mungutana ka, ato naman ang tagaan nag-instruction nato ang tanan nato mga barangay responders. Kato mga areas nga naay mga creeks, nga naay tendency nga musaka, nanatay gipang butang dito nga mga tumbanan nga ug moabot niya ning katasa ang maong tubig, then they will work for the evacuation of the area, no. Kini si Eliza May Piñaranda, alang sa MyTV Cebu.